Dapoy kalabira nga napalgan dito sa lungsod Balamban gito ang usa sa mga namising sa Bagyong Tino ni reports Benji Talisig. XFM Police Report. Police Report. Kadtong napalgan ka kalibera sa tao nga mapipilag ka mga bukog dinhi nga napalgan nadtong hapon sa adlaw Lunes pasado alas 5 na sa hapon Agosto 3, 2026 dito sa sitio Himungbungan sa barangay Kantuod sa lungsod sa Balamban gituhan nga ang pagkatao nini mao ang netong kalibera ilang gituhan nga usa kini nga nalagipa nga nagpabiling missing nga biktima human sa pagkahuguros sa Bagyong Tino sa probinsya sa Sugbo. Sa interview nga tunasab kang Police Master Sergeant Donard Pitugo, investigador sa Balamban Police Station ni Butyag nga ang maong kalibera nareskubrihan sa mga bata dito sa maong lugar samtang nanguha kinig mga mangga nga nangatagag ka. Ang maong kalabira nakitaan sa mga bata ilawom sa punuan sa mangga kundi dito sa sila namunit og mga nangatagag nga mga prutas sa mangga atol sa pagkadiskubre sa maong nga kalabira tupad dinhi ang gusok ingon man ang postiso na recover usaba gidil ni Bitugo nga ang mga na-recover nga mga bukog sa tao di na kompleto. Sanglit nga dako ang pagtuo sa Balamban Police nga kadtong kalabira nga usa ka namising nitong Bagyong Tino. Maong ilang gipang kompleto karon ang mga papeles aron mapasa na ang maong kalabera dito sa buhatan sa Regional Forensic Unit kun RFU7 aron mahibalan kung kinsa kini maong tao sa maong kalabera. Matod pa ni Pitugo nga kumugawas ang resulta sa maong resulta DNA test sa kalabera mamahimo na mailhan kung kinsa kini maong tao nga maapil sa missing sa katog Bagyong Tino dito sa lungsod sa Balamban. Nasalan nga ang dapit kung asa napalgan kini maong kalabera sa gihimong pakisayod ni Pitugo halos mga nagpuyo sa mga lugar di Butyag nga wa sila mga gabanay nga namising gawas lang sa katong 13 ka mga tao nga napabiling missing sa posibleng gipang-anod niluto saba sa paghaguros ni Bagyong Tino niadtong milabay nga mga buwan kasagaran sa mga nangamising niadtong tura nagikan sa barangay Kabagdalan sa nisgutang lungsod nga nangaanod tungod sa pagbaha neto nga Bagyong Tino. Sa pinagkaulahing nga talaan sa Balamban Police gikan sa paghaguros sa Bagyong Tino o sa ang lungsod sa Balamban ang napiktuhan nini moabot sa 13 pa ang napabiling missing netong mga higayuna sa nanglabay nga mga buwan karong tuig lang usa ka bukog sa bata og hamtong ang na-recover duol dito sa lugar kung asa kining kalabera na-recover ning bago-hilang. Nining katapusan lang sa pagkadiscover sa kining kalabera kung mulusot tumangani ang resulta gikan sa DNA test sa RFU7 ana na lang sa napo ka mga missing nga mga tao sa lungsod sa Balamban. Wa na mabalik ilang kaliwat nga dako kamong pagtuwa ni sir nga katuning sa Bagyong Tino. Mga missing kay daghan man tag mga missing ni atong Bagyong Tino god. Labi na dito sa barangay Kabagdalan. Ang galing ng tuod no o Kabagdalan distansya pero ang Kabagdalan is Mountain Barangay. Oh, yes sir, yes sir. So, basta kung mo ma-remember as of this time pila na yung pabiling missing atong Tino which is possible kung siya og sa Tino ato na siyang ma-counted na nga DNA missing kung ma-identify through DNA test. Sir. Kaya sa mga nihagi po nga pila ka buwan na kalabay sir dito sa duol sa natabuhan nakakuha po ni lain po nga hospital. Ang pamahayag ni Police Master Sergeant Donald Pitugo, ang investigador sa Balamban PNP. Balitang hepos sa kapulisan sa lungsod sa Balamban. Alang sa Kiosang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, Benji Talisig, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.